Mic test. Hello. Novena sa Mahal nga Berhen Maria, sulod sa bulan sa Mayo. Tungod sa timaan sa Santa Cruz sa among mga kaaway, bawiun mo kaming Ginoong Diyos namo, sa ngalan sa mahanong sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Palihog mang luhod. Akto di kontrisyon. Ginoo kong Hesu Kristo, Dios ug tawo nga matuod, magbubuhat ug manunubos ko, tungod sa pagka-Dios mo, nahigugma ako kanimo, labi sa nga tanan, busa nagabasol ako, tungod sa pagpakasala ko kanimo, ug nagasaad sa dili na pagbalik sa pagpakasala, kutabangan ako sa imong Dios nong grasya, ug sa makagagahom uyamot nga panabang ni Maria Santissima, akong mahigugmaong inahan, nga mao ang akong buot halaran sa akong mga maayong buhat, sa tibok namong kinabuhi, ug labi na niining bulan sa Mayo. Amen. Pag-ampo. O Maria, Rayna sa mga santos nga tanan, ug ginahan sa labing matahom nga gugma, kami bisan dili takos nga matubang sa imong pagkahalangdon, tungod sa among mga sala, nagahapa kami sa imong mga tiil, aron sa paghalad kanimo, sa mga bulak nining bulan sa Mayo, ngagihalad sa Santa Iglesia, sa pagpasidungog kanimo, inahana mong mahigugmaon, kutob niya ng hataas nga trono sa imong himaya, ilingi ka namo kanang imong mga matang mga luyon, nga mao ang kalipay sa langit, ipatik sa among kasing-kasing, ug ipalanog sa among mga dalunggan, ang matamis nga tingog mo, nga makabibihag sa nga tanang makadungog kaniya. Umagop iyamot nga Senyora, matuod nga kami ang labing ubos, sa tanang nagaalagad kanimo, apan nagasaad kami karon, sa pagpasidungog kanimo, sa dakong kakugi niining tibuok nga bulan sa Mayo. Inahana mong mahigugmaon, kami moanhi sa adlawng tanan, aron sa pagdayi kanimo, ug paghalad, dili lamang sa mga bulak sa among tanaman, kundili usab sa bulak sa kasing-kasing, nga mao ang mga maayong buhat. Milaom kami sa imong mahinuklugon nga kasing-kasing, nga imong dawaton kining ubos nga halad, ug gidangat mo kami sa imong Dios nong anak, sa mga grasya nga among pangayoon, nga labing mahiangay sa imong himaya, ug kayuhan sa among kalag. Amen. Paghalad sa atong tibuok nga kaugalingon kang Maria Santissima, o inahan sa Dios, ug inahan usab namo, ibubo ang imong panalangin nga langitnon, sa tibuok Santa Iglesia, sa halangdong pangulo niya, mga kaparian, ug sa tanan nga nagasaulog kanimo, ug hatagi ang mga matarong sa pagkanunay nga paglakat sa dalan sa katarungan, kabiga ang mga makasasala, tabangi ang mga kalag sa purgatorio, ipadala ang imong panalangin sa among mga ginikanan, kaubanan, mga abyan, ug sa among yutang na tawhan. O Senyora, ihalat karon namo kanimo ang tibuok namong kaugalingon, kalag ug lawas, galamhan ug balatian, dawata hinigugma namong inahan, kining among halad, ug dada sa halangdong trono, sa mga kaayuhan sa among kalag ug lawas. Amen. Palihog mang lingkod. Paghalad sa mga latra diha sa pulo nga Ave. Sala
sala kipanamkon ka Ave Maria. Palihog mangluhod. Pag-ampo. Putli uyamot nga Berhen Maria, hinigugma namong inahan, nakaila kami sa among pagkamasalaypon. Busa midangop kami kanimo, kay ikaw ang among makagagahom nga mananabang. Ayaw kawang ang among pag-ampo. Kutob karon nagasaad na kami sa pagdibusyon kanimo, ug pagsunod sa imo mga bertudes. Hatagi kami sa imong santos nga grasya, aron makaila kami sa among mga sala. Biyaan namo og talikdan ang mga daotang pamatasan, ug magalagad na kami sa imong mahigugmaong anak, ug niining mga pagpangupaw sa among kasing-kasing, nga among ipahinungod sa imong matamis nga ngalan. Palihog mang lingkod. Paghalad sa letra diha sa pulo nga Maria. Paghalad sa letra nga Ma. Maagok uyamot nga inahan sa Dios, ug inahan man usab namo. Hinumdumi nga kaming mga alaot nga kaliwat ni Adan, imong gipanganak sa tiilan sa krus. Magimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos anaa nimo, bulahan ka sa mga babaeng tanan. Bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming magkasasala, karon og sa oras sa among ikamatay. Amen. Paghalad sa letra nga A. Anak nga pinalangga sa Dios Amahan, pangayo ang Dios no niyang kaluoy, ug hatagi ang among mga mata sa mga mapait nga luha, aron among madangat ang pasaylos sa among mga sala. Ngagimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming magkasasala, karon og sa oras sa among ikamatay. Amen. Paghalad sa letra nga Ra. Rayna sa langit ug yuta, panalipdi kami sa tanang mga katalagman sa kalibutan, ug luwasa kaming nagpasidungog kanimo, sa gahom sa among mga mabangis nga kaaway. Maghimaya ka Maria, na puno
kasagra, siya ang Ginoong Diyos anani imubulan sa mga babay tanan og bulahan man ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa among ikamatay. Amen. Paghalad sa letra nga I. Ikaw putli nga esposa sa Dios nga Espiritu Santo, idangat kami sa imong Dios nong esposo, sa usa ka mainit nga gugma, ug sa mga grasya nga kinahanglan sa kayuhan sa among mga kalag. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos maanaa kanimo. Upulahan ka sa mga babaeng tanan, upulahan manusabang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa among ikamatay. Amen. Paghalad sa letra nga A. Alagad nga pinalabi sa Dios, hatagi kaming mga makasasala sa imong langit nung panabang, ug tambungi kaming nagadayi kanimo sa makalilisang nga oras sa among pagtinga. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anaa kanimo. Ubulahan man ikaw sa mga babaeng tanan, ubulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen.
Palihog mangluhod. Paghalad sa bulak nga espirituhanon kang Maria, O Maria, matahom nga tanaman, nga nagapangalimpyon nga sa kahumot sa imo mga bertudes, naghapa kami sa imo mga tiil, ug nagahalad sa bulak nga espirituhanon ni ining adlaw, aron among itanong sa imong Dios ng grasya, aron moturok, mabuhi o motubo sa among kalag, ang imong langit nung kaluoy, ug ginahanong gugma, ug mamunga sa maayong mga buhat, ug sa katapusan, mahiagom kaming tanan sa mga kalipay sa langit, uban kanimo. Amen. Litania sa mahal nga Berhen Maria, Maria ang batanong dalaga sa Nazareth, abli kami aron pagdawat sa Ginoo. Maria ang sinayura ni Jose, Himua kaming bagpakanayon. Maria ang mipanaw sa Bethlehem, Ubani kami sa among paglakaw. Maria inahan ni Jesus, Ianak siya dinhi sulod kanamo. palihog mang lingkod, paghalad sa mga bulak uban sa simbolo nga, Berhen Maria, maguhupay sa mga matig-ang kasing-kasing. Minsan ang buhay ay isang awit ng galak, at mayroong liwanag na tatanglaw sa ating yapak. Minsan ang buhay ay isang awit ng luha, at siyang papawin nito ay ang pag-asa ng umaga. At kahit anong tindi ng unos, at kahit anong tindi ng dilim, may isang inang nagmamatyag, nagmamahal sa atin. O inang mahal, narito kami, awit-awit ang Ave Maria, at ang dalangin ng bawat pamilya, kapayapaan, pagkakaisa. Ang rosaryo mong wak namin, at awit-awit ang Ave Maria, puspos ka ng diwang banal, dinggin ang aming payak na dasal. Ihatid mo kami sa langit ng amang mapagmahal. Palihog mangluhod, Mag-ampo. O Berhen Maria, ang imong anak nga si Jesus, misaad sa mga paghatag o katungod, sa pagtandog sa labing matig-a nga mga makasasala, ni atong matinud-anon, nga nagdebosyon sa iyang mahal nga kasing-kasing, ug kining maong katungod sa pagtandog sa matig-ang kasing-kasing. Gitugyan una sa tanan diha kanimo, mahal nga inahan, kami mga lupyo, nga kining among gihimo nga Flores de Mayo, makatandog unta sa kasing-kasing sa kadaghanan, aron kami magkahiusa libot sa imong putli nga kasing-kasing, ug sa mahal nga kasing-kasing ni Jesus. Berhen Maria, mabulokong kali sa paghalad. Iampo mo kami. Berhen Maria, mabulokong kali sa paghalad. Iampo mo kami. Berhen Maria, mabulokong kali sa paghalad. Iampo mo kami. Palihog manindog. Mga kaigsunan nga tanan, dadanin nyo ang kabulakan sa kang Maria nga tiilan, kay siya maoy atong inahan. Mga kaigsunan nga tanan, dadanin nyo ang kabulakan sa kang Maria nga tiilan,
kay siya maoy atong inahan. Siya maoy atong inahan, ug angay tagayong halaran. Sa mahumot nakabulakan, dinhiniining kalibutan. Siya maoy atong inahan, ug angay tagayong halaran. Sa mahumot nakabulakan, dinhiniining kalibutan. Palihugmang luhod, litania. Maria nakaplagan sa mga tawong maalamon uban ni Jesus. Hayaga ang among salabutan sa pagpangita kaniya. Maria nakaplagan sa mga magbalantay sa karnero uban ni Jesus ug Jose. Himuang buhi ang handumanan sa tanang mga butang nagihimo sa Dios dinhi kanamo. Maria nga dito sa templo. Tudloi kami sa papalandong sa mga pulong sa Dios dinhi sulod sa among kasing-kasing. Maria nga nangita kang Jesus. Liguna kami sa pagpangita sa iyang naong. O Birhen sa mga bulak, ikaw ang among dalangpan. Ning bulan sa Mayo, ikaw ang among halaran. Luwasa kami, Senyora, sa among mga kalisdahanan. Kami ang mga anak mo, nga dinhi nag-ambahan. Kami ang mga anak mo, nga mga pinonyakan. Maria ang nakakaplag kang Jesus dito sa templo. Dada kami ngadto kaniya diha sa simbahan. Maria ang dinapit dito sa kana. Tabangi kami sa pagbuhat bisan unsay gisugod na Jesus kanamo. Maria kansang sabaka na namkon kang Jesus. Papamatia kami sa pulong sa Dios aron tumanon namo kini. Maria nga dito sa daplin sa bagang panon sa katawhan. Lamdabi kami aron makaambit sa iyang misyon. Palihog manindog ug iisa ang mga bulak. Maanyag nga Berhen, sa langit pinahangga, dawata ang halad ning imong mga alagad, ug uban kanila among pangayon. Ang mahal mong Senyora nga bendisyon. Palihugmang luhod. Maria nga dito sa tiilan sa krus. Himua gayud kami nga magmalim-unay sa usag-usa. Maria nga gihatag ngadto siyang gimahal nga tinun-an. Pagpakainahan kanamo. Maria inahan sa Ginoo. Papalipaya ang among mga kasing-kasing diha kaniya. Maria inahan sa simbahan.
Hugpo nga kami aron pagpaabot ug pagampo alang sa gingharian. Maria ang babayi nga gipadayag una sa ebanghelyo. Paambita kami sa grasya nga among kinahanlan matag adlaw. Maria inahan sa tanang kanasuran. Panalipdi kami sa tanang katalagman sa lawas ug kalag. Maria inahan sa kaputli. Tabangi kami nga maputli sa hunahuna, pulong ug sa buhat. Mahal na mo ngay nahang langit nun, Berhen Maria, tigpataliwala sa tanang grasya. Dawata ang among pagpasidungog kanamo, ug dadak ngadto sa Dios. Palihog manindog ug atong ihalad ang mga bulak. Aniya na senyora, ang kabus na mong gasa, ayawin tao ni sa likuay, bisan kulang sa kaanyag. Hinunua senyora, imo silang dawaton, hugi mong ipakita sa Diyos non mong anak. Aniya na senyora, ang kabus na mong gasa, ayawin tao ni sa likuay, bisan kulang sa kaanyag. Hinunua senyora, imo silang dawaton, hugi mong ipakita sa Diyos nun mong anak. Mga kita nga tanan sa mga bulak magdala, ihalata kang Maria, kay mao'y atong inahan. Mga kita nga tanan sa mga bulak magdala, ihalata kang Maria, kay mao'y atong inahan. Umaanyag nga senyora, ania ang imong ulipon, ni anang mata muli ngia, ni ubos og masalay pun, kining bulak among dala, pinupo sa mong tanaman, pinupuan sa imong grasya, gipakamahal na mong tanan. Mga kita nga tanan sa mga bulak magdala, ihalata kang Maria, kay mao'y atong inahan. Mga kita nga tanan sa mga bulak magdala, ihalata kang Maria, kay mao'y atong inahan. Ihalata kang Maria, kay mao'y atong inahan. Mga pasalamat ug pahibalo. Pasalamat sa sponsor karong adlaw nga mao ang El Canto and Clusters nga gipanguluhan nila Miss Marilyn Evangelista and Mr. Aurit Aguhar. Salamat usab kang Mr. Herben Saint Ranay alang sa FB live streaming, Radio Bandera 90.3 alang sa radio broadcast, ug kaninyo nga nananaw sa FB live ug naminaw sa radio broadcast. Daghan kayong salamat sa walay puas nga pagsuporta sa atong Flores de Mayo 2020. Pahibalo, ang sponsor ug mga adlaw Mayo 18, 2020, adlawng Martes, mao ang Tal Creco nga gipanguluhan nila Mrs. Fe Maliksi and Mrs. Virginia Itim. Thank you and keep safe. Palihog manindog. Regina Chelly.
Rayna sa langit maglipay ka, Alleluia. Kay siya nga takos imong gidala, Alleluia. Nabanhaw sumala siyang giingon, Alleluia. Iampo mo kami, Alleluia. Maglipay o magsadya ka, O Berhen Maria, Alleluia. Kay sa pagkatinuod na banhaw ang Ginoo, Alleluia. Magampo kita, O Dios, O Diyos nga tungod sa pagkabanhaw sa imong anak, nga siya si Kristo among Ginoo, naglipay ka sa kalibutan. Itugot nangamuyo kami, nga tungod sa iyang inahan, ang Berhen Maria, makaangkon kami sa kalipay sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan na walay katapusan. Amen. Himaya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan na walay katapusan. Amen. Kitang tanan, Himaya samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan na walay katapusan. Amen. Salve Regina, Mater Misericordiae, vita dulcedo, espes nostra salve, adiclamamus, exulis believi, te suspiramus, gementes et flentes in lacrima vale. Ia ergo advocata nostra, elus tuus misericordis oculus ad nos converte, et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis pos hoc exilium ostende, O clemens, O pia, O clemens, O pia, O dulcis, Virgo Maria. Ora pro nobis Santa Regenitrix. Udig ves amor, promissionibus Christi. Adios, Reina sa langit, bituon nga masiga. Adios, inahang dalaygon. Adios, adios, adios. Adios, Reina sa langit, bituon nga masiga. Adios, inahang dalaygon. Adios, adios, adios.
Ngalan sa Maha, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Daghan kayong salamat ug mayong hapon sa tanan. May God bless us all.